Nganuman, kinahanglan gina nay leader. Bisag asa mo muadto nagay leader. Depende na kung ganahan ba ka ikaw ang leader or okay ra nimo nay laing leader. Pero ang grupo nga walay leader, wala na may tabo nila. Apil mo grupo nga kanang nay leader, di ba? Kung ang leader lang kamao, nindot inyo ang grupo. Apil mo grupo nga nay leader, pero kung bati inyo leader, bati sa nang resulta sa inyo ang grupo. Pero mas bati gyud kung kamong tanan leader. Maglalis mo pero wrong gyapong answer. May mantong usaray sa'yo, ang leader siya rin yung basulon. Awa, di lagi mao. Pero kung kamo tanan niyon, nganiyon lagi nganiyon. Why mo tingog, igarong, wala ra mo